Manan sa kaawit. Mayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminawan ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Kian. Sa dili pa dako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, A Song for Mama. You were always there. You are the food to my soul. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi ka doon? Mo kining usa ka lalaki nga taga Tayud, Liloan, Cebu. Nga tumatatampo, nagdasingan nga, Kian. Dili na lagi ko makaagwanta ning atong pagpuyo. Kung sa may gusto ni mong buhaton ako, ha? Kapuyag ipaminaw ilang mamagpapa ay. Magtabon ako sa kundunggan para di ko makadungog. Ma, anong nahipos mo kasi mga gamit? Nakiyan paminaw nako. Mulargan ako sa laing nasod. Ha? Imo na kumbiyaan mo? Mubalik ra ko. Sa pagkakaroon dili pa ka makasabot nak. Sukti ko, ma. Makasabot na lagi ko. Pasensya na ka anak. Ma. Karunak, kita na lang yung duha din eh. Kita na lang yun mo ay mag-inulungay. Si mama day pa. Di na mo balik? Nagbuwag naman ng mama pa? Wanak. Nihatag lang ko nami og space sa gusa. Di ko ganahan nga magbuwag mo ni mama pa. Ay kabala ka, di ka na mahitabo. Pila na kabuwan nga wa maulis mama. Mingaw na kay ko niya. Pero wa mo ko'y mahimo. Magpaabot lang gid ko nga mabalik siya. Nak, panglimpyo din isbay, ha? Nga naman pa. Maulinas mama pa? Dili. Kuan, natay bisita. Ha? Kinsa man? Nak, si Tita Vivian mo. Akong anak, si Kian. Hello, Kian. Kagwapo ni mong bataa ka, uy. Liwat kay kasi mong papa. Kian, please ni Tita Vivian mo. Bless ko, tita. Pagkabuutan. Ay, tuod. Na ako'y da nga mga duwaan para nimo. Di ara, Imo na na. Ato sa ka dito sa kwarto ka. Pagduwa sa dito. Tanawag ko sa kakyot sa una. Tuod, no? Pero karon, dili na ka-cute. Gwapo na ka. Jesus, ulog-ulog ka. Uy, dili na ulog-ulog, no? Nagsulti Anong sweet maganda sila si Papa o Tita Vivian. Basig uyab na sila bay. Ha? Nga nang mag-uya man ba nga? Wa man magbuwag akong mamagpapa. Ay hindi mong mama ron. Di ba wa naman siya sa inyo? Ha? Kaunog daghan na. Ay, gilutoan ra bagid ka ni tita ni mo Bibian para na gyud ni mo. Kaunog mayo. Pa. Uya bo ni Tita Vivian. Kian. Ngano nagkapangutan na magkana? Naglibog ng good ko ba? Ingon ka, wa mo mabuwag ni mama. Pero wa pa siya mauli ang tudon.
Pila na siya kabuwan sa laing nasod. Unya, sweet po kayo mo ni Tita Vivian. Nagbinuwa nga ni mama pa. Nak, sultihan na lang yung kastinuda. Dugay naming buwag ni mama nimo. Tuan na siya sa laing nasod kay naan na siya laing pamilya dito. Unsa? Sa tupa, uyab gid na sila sa imong tita Vivian. Oh, bay. Lagot ko ni mama. Ingon-ingon pa siya nga, di ko makasabot. Makasabot naman ko. Dili siya makasultis tinuod nga, nari siya ilaing pamilya dito. Mong dili siya makabasom na ko, kung magdako ko nga, naikalagot niya. Bay, Nak, nagani mangita na ko ing nangawa ko din niya. Ha? Ganun man pa. Ay, nainaikan to na kong babae nga nakauban ako og inom gud. Lain na silang babae pa. Sukad nga nagbuwag ng mama, no? Lain lang yung kag babae. Natural. Wa naman ko'y asawa. Mao nga okay ra nga maglingaw-lingaw ko. Ug usa pa, nitagam na ko ng magtinarong tao niya, binuangan ta. Sumagod ug sa gibuhat ni mama nimo. Pa, Ug dili kay kita lang nga mga lalaki ang kamaong magbinuang nak. Hasta ng mga babae. Mao nga ayaw gyud gihatag ang tanan. Kay di lalim ang masakitan. oo pa. Mabitawag nga hangtod doon. Di pagid ko musud og relasyon. Lingaw-lingaw ra pa ako. I love you. Unsa? Ingon ko, I love you. Asa man ka? Adto na ko. Bisag asa, basta layo nimo. grabihan mo ba eh? Ingunaan na kasayon nimo. Oo eh. Di ko gusto nang muingon na og I love you na ko ba? Diwata na sa mong amahan ba eh? Di lang sa ko gustong makasugat og babae nga parehas sa kinahan. Maong di mahitabo nga musud kog relasyon bay. Maong bisag kinsang babae nga museryoso na ko. Prangkahan ako tinuod. Pahalag, masakitan sila. Grabihan ni mo, no? Sa'yo na naman kayo ni mong magpasakit o babay? Pero di ba nagsabot ng tandaan? Lingaw-lingaw rin nga ito. Di tao yan. Maong wakay katungod nga masuko na ko kung na ako'y lang babae. Kian? Kiyan, anak. Ganun niya ka? Bagaan ni mong naong nagpakita pa ka din na? Nak, nakasabot ko nga nasuko ka na ako. Nasuko, gigunin mo! Kasabi di maglagot si mong gibuhat! Nak, sabta ko. Dili na ko kagustuhan nga malayo ni mo. Ang labag story aging una na. Kay unas tanan, gipili ni mo ang imong laing pamilya kay namon ni Papa. Unsa? Unsay laing pamilya? Ha, nakailaing pamilya dito sa laing naso, di ba? Maong nilarga ka? Unsa pa na mga gipanulti ni mo, Kian? Nagtrabaho ko sa laing nasod. Wa ko'y laing pamilya. Kisa ba nagsulti ni mo, ana? Si Papa? Unsa? Ngano niya ka? Tubagaon na nga akong pangutana. Unsa rin gisulti sa atong anak? Gipatuon ni mo siya nga na ako'y pamilya sa laing nasod? Imong gipasan ako ang imong binuhatan? Kian, ang imong amahan nga mao'y imong gituhuan nga waysa. Mao'y nagbinuang maong nibiya ko. O garon nga malayo ko niya, nilarga ko sa laing nasod.
Aron sa makatigom ko para sa mong kaugmaon. Unsa? Unya anong wa magamubalik na yan? Tungod kay nagka-problema ko dito. Og sa higayon nga pwede na akong makauli. Nilarga ko dahiyon pa dong din Oh, Dong, tinuod ba pa? Imo nang gibuhat-buhatan og istorya sa mama? Unya ikaw pag yun ang binuang ni mama? Nagbahay ko kung ngalong nituo pa ko ni mo. Dong. Salamat kay niuban ka nako dong ha. Pasensya kay ma. Nituo din mo papa. Nakasabot ko nimo dong. Og salamat sad kay gihatagan ko nimo gigayon nga mamawi nimo. Og mamawi sa kuma. Sa tanan nimong gibuhat nga sakripisyo para nako. You taught me everything that I could be, and it just wouldn't feel right. Sa tibuok na akong kinabuhi, gipatuo ra di ko sa kong amahan nga ang akong mama mo idawtan. Og nagilti kay ko nga nagdumot ko sa akong inahan nga waysa. Karon naningkamot ko nga makabawi sa akong inahan. Dinhi na lang kutob og dagang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Mao kita may higalang kaagi ni Kian nga taga Tayud Liloan, Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo. Awit nga nagalahan, A Song for Mama. Ang mong kaagi kibata na doon sa radyo ni Carol Marie Hikain. Gabos sa direksyon ni Priscilla Reganals. Kamusap mga higalag, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papada. Sa inyong nagalain-laing kaagay sa kinabuhi nga naglibot sa usakawit. Iris lang nining tulumanon, handumanan sa usakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handod sa sunod kayon, tagang salamat sa inyong pagpamina. Mayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ni tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Ubra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Maria, taga Mulawi Street, Tabunok, Talisay City, Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa gidayagnos sa doktor nako nga type 2 diabetes. Aron niyo'y sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Kadaghan pa na akong trabaho. Unsa nang orasa? Alas 4 nas kadlawon. Nak? Nausa man ka, wa pa kay tog. Wa pagyud ma. Uy, pahuway sab, uy. Sadang urasa, oh. Masakit ka gani, ana. Maningil ra ba yun ning lawas, nak? Ako na lang ng tiwason ma. Na, sa paka ng urasa, mahuman. Ay, Maria, nakabantay ba ako ni mo, ha? Wa na kay tarong pahuway, day. Sige na, uy. Katog na. Kay sayo para baka mo duty, ugma. Ala, unsa na marong orasa? Patay, malate na ko. Magdali ko. Tan, pamahaw na. Di lang sa kumamahuhan. Late na kaayo ko. Wala na ba kita rong tug, ha? Nya, di pagi ka mamahaw? Okay na ko. Han, adto na ko. Hala no. Naunsa pa kaong kanahini lang, uy. Gutom na kay kuyots. Gabi ipakulas nga ni kaon. Uy, sa ato pa. Pamahaw pa ron nimo. Nga alas 3 naman sa hapon.
Tigsnacks ra no, day. Napasudaan ni mo ay nga, perming unhealthy. Uy, day, my gosh. Ayaw ka mo sa imong lawas, uy. Pirmi magud kong nagdali. Og usa pa, wa man sad ko gipamati sa akong lawas, Yads. Mao nga, ayaw ka kabalakan ako, okay? Oh, naganda malagi ka? Mulakaw ka? Di ba, di off ni mo? Oo, pero ni-absent man ng usan ako kakauban, ako may mupuli. Han, tanawa. Tanawa, good, oh. Nakan ka kong careful. Hala. Stress na ginahan. Oh, ganun naman kay bunog. Ha? Hala. Hala, oy. Di magugikan ani nga bunog. Abusada gid kay ko sa akong lawas kay wa man ko maghuna-una sa akong kaugalingon. Mas gi-prioritize na ko akong trabaho kaysa akong kaugalingon. Pero gibaliwa ra gyapon to nako. Unya. Uy, ngano man ko Hoy! Okay na ka? Nga naman ka nga naglingo-lingo man ka din, ha? Medyo hanap-hanap man gud ang akong mata, Yads. Tungod siguro ni kay nagsige kog atubang sa computer. Patarawa ko na ko sa matabi. Oh, huday. Pa-check up, oy! Ha? Ngano man? Namuhay mong mata! Ha? Tuna kay type 2 diabetes. Unsa, Dok? O dili kay kana lang. Misa ka sa imong dugo o ang imong kolesterol. Mano hinungdan nga doon na kay mga bunog sa imong lawas, symptoms na. Unya, Dok, unsa may angay na kong buhaton ini. Nabalaka kay ko ini, Dok. Uy, labi na gid sa akong mata. Dili ko makaklaro. Wala gitawag og diabetic retinopathy. Sige lang, resetahan lang tiga og tambal, ha? Og usbang yung mga pagkaon kay usa na sa nakaingon. Dok. Tani pabuta nga mo grabe ni Maria. Kay delikado og mo complicate ni. Kuya og mapiktuhan sa imong kidney. Oh. Kuya pod og atakihon ka. Unsa? Wa ko mag-expect nga naa na di ay ko ani mga sakita. Kay dili raman ingon anak kagrabe ang akong gipamati. Wa ko mahibaw nga delikado di ay. Ang ako mga pangutana mo kining musunod. Unang pangutana, makaapekto di ay sa pananaw ang diabetes? Ikaduhang pangutana, unsay angay na kumbuhaton para sigurado nga dili mo complicate sa akong kidney tungod aning akong kahimtang. Ikatulong pangutana, matod pa sa doktor, kuyaw pod ko no og atakihon ko. Apil ba di ay nga maapektuhan ang akong kasing-kasing sa mga tao nga doon na diabetes? Ikaw pa to katapusang pangutana. Pila man di ka klase kining diabetes? O unsay mga symptoms kung kuyaw na kaayo? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Maria. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Ani na sa bako, si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem kay usa man ako ka medical doctor, psychological, emotional ug behavioral nga mga problema kay usa man ako ka psychiatrist ug mga problema sa mga ginadiling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi unsaon sa pagpadala sa mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede kanyo ipadala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diriba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Okay, so unang pangutana ni Maria. Wala ganing paningkamutan, Maria, no? Unang pangutana, makaapekto di ay sa pananaw ang diabetes. Yes, naman tayo gitawag, Maria, og diabetic retinopathy, no? Mausab ang imong pananaw tungod lagi kay taas kayo ang imong blood sugar sa imong lawas. So, mao na nga apektado man sa imong mga nerves diha, especially the optic nerve. So, manang mga tao nga naay taas kayo blood sugar, expected na nga
apektuhan pero nilang pananaw. Ako may numduman sa mong lecture sa una sa internal medicine. So may bantayan so sa kataong diabetic na kuno'y triad ni siya ha. Botog makainom-dom ba ko na ni? Kining gitawag na tog polyuria. Pero may ka mag-ihi na usa na sa mga tilimadon. Dip siya. Ha? Pero may kang uhaw, pero mag-inom-inom o mga unsa naman lang diha, no? Og polyphagia, pero may kang gigutom. Polyphagia nya mura kag magisud ka ginhawa, mawad-an ka og mag-lose ka og weight, mag-anam kag kadaot. Unya ang imong gininawaan murag baho og aceton breath kung tawagon, ang uban na ni mag-nausea and vomiting na abdominal discomfort. So, mga mga tilimadon sa katao nga na diabetes. So, kaduhang pangutana, unsa angay na kong buhaton para sigurado nga dili mo complicate ang akong kidney tungod aning akong kahimtang. Kinahanglan gyud nga mongita ka og mga kuan, urologist, no? O bisag internal medicine doctor nga mo resita nimo mga anti-diabetes nga mga tambal, no? Akong mahinumduman kining metformin, insulin injection, of course dietary restriction, no? Mahinumdum ninong ko bago dito mig Tacloban City sa mong first district convention sa Lions Club International. Then ang atong governor karon sa District 1 Bito si Governor Kiki or Francisco Romualdez Tacloban City. So dito nagkami dito. Nya iya kong giapoint si Governor Romualdez nga mo'y chairman sa Committee on Diabetes dinhi sa atong rehiyon sa Central Visayas. So from now until next year ako ang chairman sa Diabetes Committee sa Lions Club International. So ningkamot la po ko nga maka-disseminate natay diabetes awareness program kani karong September 25 na ami sa Prince Hotel diya sa Maydol sa Ayala kay ako ang speaker sa among symposium nga common mental health disorders including diabetes awareness, no? So minala mo dool ka just for purposes of discussion, duha mo gud ni ka type ang atong diabetes na diabetes type 1 ug diabetes type 2. Unsa man ning type 1? Kining type 1 gitawag na natog diabetes insipidus, no? Ang butpasabot ani ang atong pancreas din ina maproduce ang insulin wala gid mo nang diabetes insipidus ang tambal ani insulin injection gini ang kining diabetes type 2 o diabetes mellitus ang atong pancreas na komuna ni sa mga hamtong nag-edad dili sakto ang kadaghanon sa giproduce nga insulin so ang atong kuan na gitawag og insulin resistant ang atong mga organ sa atong lawas ang kini magong insulin mo ni mutabang nga ma-utilize ang atong enerhiya, atong pagkaon, ang glucose sa functioning sa atong lawas, no? Maybe it is very much relevant for me to say nga normal fasting blood sugar nato is below 100, no? 99 milligrams per deciliter. Below. Kung medyo maabot na kag 125, medyo nagyo kay pre-diabetes anang ako ug moabot lang pataas pa sa 125. Fasting blood sugar na dili random. Diabetic nagug ka, ha? So mao na nga atong mga kasayuran pa na may tugan ning diabetes nga issue. Sunod nga pangutana tungod pa sa doktor kuyaw pud kuno og atakihon ko apil na di ay ning epekto sa kasing-kasing ng mga tao nga dunay diabetes. Yes because ang ato mong kasing-kasing mo na pumping organ sa atong lawas mo pump og blood ngadto sa mga different parts sa atong lawas kung kulang ang kining glucose kaning apektado abnormal ang level sa atong glucose siyempre ma-overwork kung ang atong kasing-kasing so mao na nga kuan posible sad nga mapektuhan ang iyang functioning no so kinahanglan gyud nga magpa-konsulta ka how to regulate na ning atong blood sugar so unsa may mga likayan maybe it is very much of relevance kung unsa may likayan nga dili mo shoot up ang atong blood sugar binagwa kay maintenance medication. So maglikay ka ng mga pagkaon nga tamis like pineapple, watermelon, purbila lami arba ani oy, ni mga mangga. Ay dili po kumingon ayog kaon pero limitado lang ang kadaghanon. Kining coffee actually maka-lower na sa resgo sa mo-develop kag type 2 diabetes or type diabetes mellitus. So unsa may ngay himon nang healthy diet gyud ka, regular exercise, kinala ma-maintain mo mong body weight, mangita kag pamaagi,
ang ngitag tambal, no? Insulin, metformin, sa pamandiha nga mga kuan para nga dili ma-damage ang imong kidney simbako moabot ka sa punto nga mag-dialysis na, komplikado na kayo. Kanya exercise o regular check-up mo gani pagahimuon sa mga tao nga naay mga taas kay mga blood sugar. Sunod og ikaupat nga pangutana, no, katapusan pila di ay ka klase ning diabetes. Ako nitong gino na preempt na anticipate ug unsa may mga simptoma kung kuyaw ba kayo. So mga kato, naay type 2 diabetes, ako balikon diabetes insipidus, pero nang atong pancreas common sa mga bata dili makaproduce og insulin, so kinahanglan siya insulin injection. Ang usa ka klase type 2 diabetes mellitus, ang atong pancreas dili makaproduce og enough insulin o sakto nga insulin nga magamit sa atong lawas. So mao na nga magkinahanglan gyapon og tambal. Ang kuyaw kayo kung mao lagi natag-as na kag diabetes ka, masamad ka, dugay maayo, magkuan ka, magka-kidney failure, in the worst scenario, moabot ka sa dialysis. Kining dialysis dili ni treatment ha. Kini siya usa lang ka procedure nga i-divert ang atong dugo ngadto sa machine para ma-purify. Murabag murabag sa tubig ba nga agi og machine para ma-distilled water. Mao pod basically ingon na ang function na ng dialysis machine, no? Okay, regards diay ninomdom ni ko ni Dr. Virgilio Susi Sinisa, no? Ni sila inunta dialysis center diya sa may Jones Avenue, no? Na may problema, pwede mo muadto, pero kinahanglan makita pa mo primero sa usa ka urologist doctor preferably, no? O bisag internal medicine doctor. So hinaut nakasabot ka sa kung speaker nimo Maria diya sa Mulabi, Talisay City, na? Naman sa Mulabi, Zamboanga del Sur. Regards day mo diya sa Mulabi, Zamboanga del Sur, no? Mga Glipa family, mga kuan, Abilia family, mga Blancia, mga Lumapas family, mga Go. Musta naman akong pare diya, si Ungdo Go, o si Fe Go. Ay pagpaminaw diya ni Dr. Go diya sa Liloy, Zamboanga del Norte. Ug Narcisa Villarias diya sa Sarangani. Sarangani, Sindangan. Alright, so once again, ako si Dr. Obra. Thank you very much sa makanunayon niyang pagpaminaw sa atong mga RMN program, taas kita greeting din sa atong lugar. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide, tatak RMN. Daghang salamat o maayong RMN Production Center, mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style! Timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong malibuton. Palami style. Ibayon ko ikaw. Kasilag style! Gikasilagan ko ikaw! Magkalimtanay na lang ta! Dili na ko gusto magkita ang laki pag-imungan nino! Lisod ng papalikod ang baha! Paigon sa bukid! What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalinlaing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa RMN Production Center. What's the style? Ako si May, ginaingon, ang pagsulti sa kamatuoran mao makahatag og kagawasan. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. May, kinsa gani nga ng tag-iyas bagong tindahan sa atbang? Ambot lang, wa ko makailaan na, Mama Romana, uy. Ay, ila-ila ha? Hunsa? Nga naman. Siya'y gusto na akong biktimahon. Tato ra ba ng insika, ma? Pasig mo na'y makapapriso ni mo. Depende ra nas diskarte. Uy,
Ako na good ne. Asa to paingon imong inahan, May? Mato ko na siya ng tindahan sa Atbanglo. Kay? Maupot niyo. Mauna sa iyang pangwartahan, ha? Baya, ang kaba na ba og karma? Ha! Nagpaduol na sa imong inahan. Gibadlong bitaw na ako lunya, di man patuo. Unya na maghilak sa sunod ug naa na sud sa prisuhan kung makasugat na siya di mada sa iyang pagka-scammer. Ana, customer, atimanan ninyo. Hello, Sik. Di ato lang, atimanan ninyo. Busy na ko. Busy ko. Okay lang, busy pa kasi. Kinsakit? Kinsakit? Ikaw, God. Unsa ako sick. Sick ko. Pwila buyag na ako sa masik ko, masik. Dili sick nga sakit. Kung dili, sick as in insik. Okay. Kaliyo siya, ayaw siksamok. Ay, ihap ko ako pahalin. Ako siya. Uy, tabangan ta kag ihap sick. Ay, dili nang tabang kakay. Mayo ko, kwenta. Kung negosyo niya ganyan, bakit kumukwenta negosyan kayo ko? Ikapawa dya, samok eh. Ako utok dili po ko si ihap. Mayong gabi Unsa may nakaayos gabi Mamisita kung may ng Romana? Natog na. Naman siya nagtampos bintana. Hi! Ay pagkahinampak. Ay, dayon oy. Salamat ng Romana. Di ko musugot nga makabanag pobre ang akong anak kasi May. Pobre na May, magminyo pa siya pobreng sama na mo. No way, highway. Teh! Mayong gabi May. Mayong gabi sad nimo Panfilo. May bisita po din akong apo. Mayong gabi ni mo, Lo. Mayong gabi po din mo, Pangpilo. Hoy. Kutob na kas alas 9 mamisita Panpilo, ha? Unsa nang? Alas 9 naman ang Romana. Ug bago ba sa kung nakasaka din May noon, magkapauli na kasi nyo, 9 p.m. na. Dahil palabi Romana, wapag yan nakainit ang lubot ni Pangpilo. Kay wapa na kalingkod, papaulion, manimo. Espito po gamay, Romana, oy! Ay, makalakot. Alas 11 nas gabi, wa pag yun mo pauling hinampak nga Panpilo. Ay, bida, sige. Kamanataw, lit na, Romana. Katong rito. Wa pa ko doon ka apa, oy. Kay nagbantay, makas namisita si mong anak. Ay, paghilabot nila kay nalingaw pa na silang duha. Kung ang insik pa na misita kang May pa, no? Okay ra gyud kaayo. Pero kanang Panpilo, pastilan wa gilami pa. Oy, Romana. Ayaw pagpili laki kung maon sa mga anak, oy. O gusto may imong ipasabot pa? Nga pasagda na ako si May nga maminyo og pobre? Uy, dili pa, uy. Kaanugons ka gwapang May, nya maminyo lang siya pobre? Di ko makatugot pa. Dili! Romana! Kinsa to? Tingog mo to ni Mama Romana. Uli na ko, May. Balik lang ko ugma. Basig, ako hinungdan nga. Misagit sa Mama Romana ni mo. Sige, Panfilo. Balik lang ugma, ha? Bye! Palit lang, wa utang, kay negosyo man ni ako, Pautang nga lang gud ko, Mr. Swang. Hala, kaila ka na ko. Uy, kisa ba di makailan ni mo nga negosyante pa ka? Gwapo pag yun. Nga gusto ko sa imo pagday sa ko. Sige, pwede ka utang bukas. Pila kilo? Usa ka sako lang. Ha? Patay negosyo na ako imo Diha lang. Diha ibutang usa ka sakong bugas, Panfilo. Diha.
Oops. Kana. Sige na, makalakaw na ka. Sige, nang Romana. Ma, kalain yun ni mo, maui. Ha? Asa may nakalain ako, may? Kipapaulit din mo si Panfilo, human mo gipaalsa ng usa ka bakit nga bukas. Oh, mag-unsa pa man di siya dinis ato, day. Gipainom dato ni mog tubig o di pa soft drinks. Mistil? Ay, naunsa baya ka, Romana. Lahi ragyod ka. Layo ragyod ka ayo sa dughan ni mo Panfilo. Ang brot ni mong anak ka. Karong gabi pwede ka mamisita sa akong anak daga. Kita ko imo anak. Guwapa. Guwapa mo lang. Siya. Liwat na ako, sik. Guwapa gyud si May. Lagi liwat na ako, sik, no? Guwapa gyud imo anak nga si May. Luma nga. Luma, kalain po ni Masik. Romana, dili, luma na. Luma Kapoy na. ni Musik. Luma na, kundi kusukton sa imo anak. Sukton lagi ka, anak. Di kusukton. Paningon ka? Ako paningon? Oo. Waman ko utang. Ikaw man doon nga utang bugas yung sa kuha. Papagani ka, hatak bayad sa kuha. Ay, ano na lang, Sik, ha? Kinik, anak, Sik. Kung di ka sugton sa akong anak, mahimo ni mo siyang luguson. Kuguson? Luguson! Di ko kakadao ko bukat na siya mukat. Puya ni mo ikastorya, luguson! Ripon ba? Alauna na sa kaadlawon, Mr. Swang. Di pa ka mapauli. Duka na kikaayo ko. Islip na sila imong mama o lolo? Kanina raw Okay. Ani na lang, Sik. Kung di ka sugton sa akong anak, mahimo ni mo siyang luguson. Nganong nibarog ka o nagisi, Mr. Swang? Pila ka olas ko napaabot sa imo tubak nga sukton ko nimo. Pilo wa ka tubak. Papauli unon ko sa imo. Mas may pa. Ako rape sa imo, ha? Mr. Swang! Uy, iko, Mr. Swang! Baho si mong Sakdi lang baho. Kaon man ko tulmilit. Uy, iko! Ayaw sagit! Ayaw pa! Duot ko niya. Ready na ko dyan kay ingon man lumana. Basta di ko sukton. Ripa. Masanay mo kibuhat na ko! Ayaw pa! Ayaw singkit. Ayaw, maluoy ka na ko, Mr. Swang! Maluoy ka na ko! Ayaw hila. Bagani ko mo intil. Ako na ni pasugod. Mo lang ba? Intil ko ni. Ayaw! Wala pa sulod. Sagit. Ayaw pa! Isaon man niya, Di man masyot. Ipalayo ko sa demonyo! Ayaw pa! Kapoy. Dili makasyot. O siya? Mapto si May luma niya? Mao ka na, Mr. Swang. Resulta kini sa imong pag-rape niya. Hala? Wa man ko kasyot. Di man siya lihok. Sige sa lihok. Wa ko kasyot. Wa ko makasyot. Luma niya. Wa madasas kam ni Mama Romana si Mr. Swang kay siya mismo wa man makashoot dihang gi-rape ko niya. Ito mga kasama ang kaagi ni May dinining tulumanon
What's the style? Wa makasyot style. Kini maong sugilanon gisuwat ni Cecil Daniusos Cabrera, dalit sa RMN Drama.